Ginoo Adonai, kung mga grasya nga atong naangkot, pinaagi sa atong patron, manasigon ug magdako. O Santo Niño, ikaw halangdon, sa katarong ikaw sulod. Ulikod ang among pagtuo, kung manunubos o Ginoo. Ang Ginoo atong dayon, mga grasya nga atong naangkot, pinaagi sa atong patron, manasigon ug magahon. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Nining santos nga misa kauban sa ato ang mga personal nga intensyon atong iampo ang tanan nga mga pangamuyo sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Ato usab iampo ang tanang kalag sa purgatorio para sa ilang kapahulayang dayon ug usab para sa tanan nga masakiton sa lawas o sa kalag. Mga igsoon, aron maanam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akog dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Himaya sa Dios didto sa langit. Kung kaday sayang mga tao dinig sa yuta, Ginoo Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit, Ginoong Jesucristo untong anak sa Ama, Ginoong Diyos Cordero sa Diyos.
Ikaw nagkawutan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagkalipid sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Ginoo. Ikaw lamang ang halang tunuon, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo ang Dios, nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawahanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Unya nasakit si Ezekias o himatyon na giadto siya ni Isaías, ang propeta nga anak ni Amos, o giingnan. Nagingon ang Ginoo, nga mamatay ka na, busa pangandam. Miatubang si Ezekias sa bungbong ug nagampo sa Ginoo. Miingon siya, O Ginoo, hinumdumi intawon ang akong pagbinuutan sa imong atubangan ug ang kinasing-kasing kung pag-alagad kanimo. Unya mihilak siya. O giingnan sa Ginoo si Isaías. Adtua si Ezekias, ug sultihi nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios ni David, nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo, ug nakita ko ang imong mga luha. Busa, dugangan kog 15 ka tuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw, o kining siyudara, gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaías ang hari sa pagbutang nganha sa iyang hubag ug papilit nga hinimo gikan sa igos, ug mamaayo siya. Unya nangutana si Hari Ezekias, unsa may ilhanan ug magmatuod nga makaadto ako sa templo? Si Isaías mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag kanimo sa Ginoo, nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Pabalikon kog 10 kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Akas, ug natuman gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Sa makausa, miingon ako. Sa kautuhon sa kinabuhi, mutalikod ako. Ngadto sa maganggaan, sa kahiladman, ipadala ako sa nahabilin akong katuigan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Miingon ako, dili na ako makakita sa Ginoo. Dinhi sa yuta sa mga buhi, dili na ako makasudong sa akong mga isikatawo. Taliwala kanila nga nagapuyo sa kalibutan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Ang akong puloy-anan, ingog usa katolda. Sa magbalantay sa hayop, gihipos o gikuha, kahanako. Imong gitapos ang akong kinabuhi. Daw sa ka magahabol, nga miputol sa katapusang hilo. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Nangabuhi sila nga gipanalipdan sa Ginoo. Imuhang kinabuhi sa akong espiritu. Kihatagan mo ako sa mayong panglawas ug sa kinabuhi. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang taang Ginoo Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Aleluya, ang akong mga karnero, mamati sa akong tingog, nakaila ko kanila nga sila nagsunod kanako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo.
Usa ni ana kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo, ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo, ug nangukit niini. Sa pagkita niini sa mga Pariseyo, miingon sila kang Jesus, "Tan-awa ra, supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon silag niadtong pan. Kaya mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay, ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay, apan wala sila makasala. Sultihan ko kamo, nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap kun dili kaluoy. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tawo nga walay sala, kay ang anak sa tawo mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw, O Kristo. Malingkod sa makadiyot. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Mayong adlaw kanatong tanan. Sa tuang simbahan o dinha sa tuang pagtuo, subay sa kasulatan sa Bible, ato ang gisaulog o giila si Jesus dinhaa sa iyahang Diyos nung kaluoy or divine mercy. O kung ato ang sutaon mga igsuon kining kaluoy sa ato ang Ginoo nga Diyos nun, atong nakita kini pinaagi sa ato ang ebanghelyo karon ug sa mensahe sa atong Ginoo nga dili gustog mga halad nga mananap ang ato ang Ginoo kundili ang kaluoy. Maigsuon ang kaluoy nagagikan kini sa kasing-kasing. Ang kaluoy nagitan kini sa kasing-kasing sa ato ang Ginoo nga si Hesus. Mao na nga pagkakita niya sa iyahang mga tinun-an, sa pakig-uban sa iyahang mga tinun-an sa ilahang paglakaw. Agi sa kaumahan, tungod kay sila gigutom, nangutlo sila og mga trigo og gihungit kini sa ilahang baba. Sa balaod sa mga Hudeo or nagitawag nato nga mga Judaic laws, kini supak sa balaod sa pagpahulay. Kay gibuhat man kini ni Hesus og siya mga tinun-an sa adlawng Sabado. Ug sa adlawng Sabado kinahanglan gayud nga walay buhaton ang tao ni pagpangutlo sa trigo. Apan gipakita kanato karong sa atong ebanghelyong mga igsuon nga si Jesus mao ang magbubuot sa angayng buhaton apil na usab sa adlawng igpapahulay. He is the master of the law of Sabbath. Mao kana nga siya ang nag-interpret kung unsa on pag-interpret ang mga ang laws no sa adlawng igpapahulay. Ang sentro mga igsuon sa ato ang Ginoo para kaniya para kanatong tanan nga gitawag sa ato ang Ginoo dinaa sa atong pakig-uban kaniya walay lain kundili ang tao. The person is central in the eyes of God. Mao kana nga si Jesus maluoy, mubati og kaluoy sa mga tinun-an niya, sa mga nagsunod kaniya nga mura og gibiyaan, no? Nga mura og mga pinasagdan, nga walay nagatiman, walay naghigugma. Ning bati si Jesus og kaluoy. Mao kana nga gigutom man ang iyahang mga tinun-an, mao na nga iyaha sila nga gipasagdan.
iyang gialaw rather ang pagpakaon ngadto kanila kay sila man gigutom. Mga igsuon, sa ato ang pagsunod sa ato ang Ginoo, atong pangutan-on ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon o kumusta naman ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. O sa pagsabot nato, pinaagi sa pagsunod nato sa ato ang pagka-Kristiyanos. Nagpabilin ba kita sa ato ang tawhanon nga pagsabot sa balaod sa ato ang sa ato ang pagsunod sa ato ang Ginoo? O kita gihulma ba sa kasing-kasing sa ato ang Ginoo? Kay tingali ania nato dinhi karon nga nagpabilin nga tig-a ang ato ang mga kasing-kasing. Tig-a in the sense nga dili kita mubati og kaluoy or gugma sa ato ang isig katawo. Wala kitay pagpakabana mismo sulod sa membro sa ato ang pamilya o sa tuang palibot. Nagpabilin ka nato ang tig-a sa tuang kasing-kasing in the sense nga nagpabilin ka nato ang pride sa tuang kasing-kasing, sa tuang kalag. Mo kana nga dili kita magpailog, dili kita mo forgive sa tuang isig katawo. Dili kita mubati o kaluoy o paghatag sa mga tao nga atuang nga nakabuhat og sayop or sala kanato nya ato kining gidumduman sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing because of the law of revenge, no, pagbaws nganha sa ato ang isig kaingon. Mga igsuon, gusto ni Jesus nga ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing mahulma sa iyahang Diosnon nga kaluoy o gugma. Aron nga mabag-o ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kalag. Mabag-o ang ato ang tagsa-tagsa nga mga panguna-huna. Mabag-o ang ato ang tagsa-tagsa nga mga kasing-kasing aron magbuhat kita sa mensahe, sa maayong balita o kini walay lain kundili pinaagi sa pagpakita nato og pagpagabana, pagka maluluyon, paghumok sa tuang kasing-kasing, pag-abli sa tuang kasing-kasing aron nga ang bendisyon ug ang grasya sa Dios muawas gikan sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kalag ug kasing-kasing sa ato ang isig katawo. Mao kana maigsuon kung kita nagpabilin gihapon sa ato ang tawhanon nga pagsabot, tawhanon nga kaalam, o tawhanon nga mga paagi nga layo sa Dios nung kaluoy sa ato ang Ginoo, sa ato ang paglakaw niining kinabuhia, sa dalan, kauban sa dalan sa ato ang Ginoo, atong iampo nga tudluan kita sa Ginoo. Hatagan kita sa grasya nga mabag-o ang ato ang tagsa-tagsa ka mga unahuna o tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing. Mao kana nga magampo gayud kita. Magampo gayud kita. Mugbasa kita sa pulong sa ato ang Ginoo, no? Kada adlaw. Let's not waste our time, but rather move together with God on our journey. Listen to what God says and feel what God says. Aron nga kita mahimo nga instrumento sa maayong balita sa ato ang Ginoo. Ug ang maayong balita sa ato ang Ginoo karon nga kita atong ipakita ang pagka maluluyon, pagka mahigugmaon, pagtagad, no? Commit ourselves to love our brothers and sisters. Isip disciples, mga manununod sa ato ang Ginoo. Dinaa mga igsuon, napod kitay mga 7 corporal works of mercy and 7 spiritual works of mercy. Aron nga mahidumduman gayud nato that mercy makes a difference in this world. Pakita kini nga mga maayong balita nga naa sa ato ang isig katawo. Unsaon man, no? Pinagi sa pagtambag,
labi na sa mga naa sa kalibog, pagtambag kanila, pagtudlo sa mga wala mahibalo. Importante ang pagtudlo, ang pagtambag o pagbadlong sa nakasala, idubanan sa gugma, paglipay o pagdasig sa mga masulubon, pagantos nga mapailubon sa mga kasamok o sayop sa uban, tungod sa kaluoy nato nganha kanila. Og di ta gusto og masamok, no? Mo na nga pagantos nga mapailubon pinaagi sa pagampo og pagampo alang sa mga buhi og sa mga minatay. Mao kato ang mga spiritual works of mercy. Ang lawas nun nga buhat sa kaluoy mao ang ato ang pagpadayon, no, sa pagpakita og kaluoy, pinaagi sa pagpakaon sa mga gigutom, pagpainom sa mga giuhaw, pagbisti sa mga hubo, pagatiman og pagduaw sa mga masakiton, pagduaw sa mga binilanggo, pagdawat og pagatiman sa mga langyaw nga walay kapuy-an, paglubong sa mga namatay uban sa dignidad o pagampo. Corporal works of mercy. Pasabot nini maigsuon nga ang Dios nung kaluoy sa ato ang Ginoo ato ang nga pamalandungan. Ug sa unsang paagi kining maayong balita ni Hesus mahimo nga realidad sa ato ang kinabuhi sa espiritual nga paagi ug sa buhat sa lawas nun nga sa corporal works of mercy. And this truly makes a life-changing effects una sa tanan sa ato ang kasing-kasing kay kita mahimo man nga gawas nun, kita mahimo nga malipayon, kita mahimo nga mas maampuon ug maluluyon sa ubang hatong isig tawo ug tungod ni ana mahimo kita nga malipayon tungod kay gawas nun man kita nga mobuhat sa maayong buhat sa ato ang Ginoo, sa the will of God in our lives. Ato usab nga ipadayon mga igsuon ang ato ang pagampo aron nga kaluy-an kita sa ato ang Ginoo. Tungod kay kada usa kanato nakitay mga deep desires o deep needs nga kinahanglan sa kaluoy sa ato ang Ginoo. Mao kana nga mupadayon kita nga modangop sa ato ang Ginoo aron nga makadawat kita sa iyahang Dios nung kaluoy, the divine mercy that only God can gives. As a matter of fact, sa atong ebanghelyo karon, si Ezekias nga nasakit, giingnan siya ni Amos nga pag-andam na sa imuhang pag-abot sa imuhang kamatayon. Unsa gibuhat ni Ezekias? Siya nag-ampo sa ato ang Ginoo, nagpakiluoy sa ato ang Ginoo. Nag-ingon siya, hinumdumiin taon ang ako ang pagbinutan sa imong atubangan ug ang kasing-kasing kong pag-alagad kanimo. O ang tubag sa Ginoo mao kini, no? Dangdungog ko ang imong pagampo, nakita ko ang imong mga luha, busad dugagan kog napulog 5 ka tuig ang imong kinabuhi, no? Dugangan ko pa ang imong kinabuhi ug luwason ko ikaw kining syudad gikan sa hari sa Assyria. Unsay pasabot nini mga igsuon? Pasabot niini mga igsuon nga naminaw ang Ginoo sa ato ang mga pagampo. Tingali daghan kita og mga pagampo nga natubag sa ato ang Ginoo. Karon maigsuon og sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi ato ang pasalamatan ang ato ang Ginoo. Let's be grateful and thankful to God. Nag-ingon si San Agustin nga ang adlaw-adlaw nga gihatag kanato sa atong Ginoo sa ato ang pagmata, it is another gift of life. Lain usab kini nga gasa sa kaluoy sa ato ang Ginoo aron sa pagbalik kaniya ug aron nga ang ato ang Ginoo maugayod ang magpuyo sa ato ang kasing-kasing. Ug usab mga igsoon aron nga mudagayday sa ato ang kinabuhi ang Dios nung kaluoy ug gugma sa ato ang Ginoo. Hinaut unta mga igsoon nga sa ato ang pagpadayon sa ato ang sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi kanunay nga paminaw nato ang pulong sa Ginoo. It is mercy that I desire, and I desire for you to be merciful. And this way, my dear friends, we'll draw ourselves
closer to God through prayer and in imitation of God through our words and actions. Amen. Palihog manindog. Maigsuon, magampo kita nga uban kang Kristo, simbahon natong atong amahan nga anaa sa langit. Ug muingon kita, maluluyong Ginoo, panalangini kami. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, sa kinasingkasing mamuat sa unsay angay buhatom, isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kanasuran sa kalibutan, makakaton sa pagtahod o sa pagtabang sa usag-usa, binasi sa ustisya o sa panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Nga dinasig sa kaluoy ni Kristo, dili unta kita maghukom kanila nga nagmasalaypon. Hinoon tagaan sila kahigayunan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Alang sa mga katiyuan sa atong Santo Papa karong bulana, nga ipadayag unta nato ang kinabuhi isip gasa gikan sa Dios, o nga mutahod og magpapanalipod kita sa kinabuhi sa tao, sa tanang mga yugto niini. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, og sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, og mapabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya. Pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Nga isipon ta sa Dios nga takos o mapuslanon alang kanato, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa mga kanungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag na karon o kapahulayang uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Ginoo, panalangini kami. Sa kinasingkasing nga paagi ato karon nga idangop sa ato ang Ginoo ang ato ang tagsa-tagsa ka mga pag-aampo. Magampo kita, maluluyong Ginoo, panalangini kami. Ginoong Dios, wala ikaw nangayo bisag unsang sakripisyo, gawas lamang sa matinud-anong paghinulsol, masaligong pagtuo ug maalagarong paghigugma. Ihatag kanamo ang kalig-on o pabilin uban kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog, mga igsuon pag-ampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo sa kalbisyo gikan sa imong mga kamud, alang sa pagday pagimaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapasalanas tibuok na iyang santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkapata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga naha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayong adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang naayong batar. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan.
nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagaguman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Sana sa kagidasan, daigul ang nagkaanagi sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kagidasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasaputan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanakaw, si Kristo mubalik nga Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila, o tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga naha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong
nga gitudlo kanato ni Jesus atong manunubos. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa laog mahalayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay buman ang gikarian, ang gapog ang himaya, ang sa kahandura. Ginoong Hesukristo, nag-ingin ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maana usap kaninyo, Maigsoon ko ni Kristo, ipakita ta ang pag-inigsunay. Kudaru sa Diyos nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kudaru sa Diyos nga nagawagan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, hatagin kami sa Maigsoon kini si Jesus, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios sa mga amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban santo ninyong gianak ni Maria nga Berhen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya.
Ug masayod nga nagapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling banong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og suduo nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ang adto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nagamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugod, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabidantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang ka sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakogi. Himuha kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa ama ayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang Santo Niño sa kawalay bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamumuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alakad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na ipagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mong mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit o ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok-kamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila,
nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga santo ninyo, naghapa kami at umangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya pagkaluoy, o gihatag ka namo ka ng grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Huwag kumaagdi ka namo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiya nga mo mga pag-ampo, o gipadala ka namo ang kalipay o hinabang, aron kami magdahay kanimo, uban samahan og sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manasab kani. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na kamisa, lakat na kamo sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Bolahang Biyernes ug adlaw nga Daghang salamat po sa Diyos, Santo